Maayong hapon. Nanguna ang Davao City sa dunay pinakataas nga natalang bagong kaso sa COVID-19 cases sa tibuok nasod. Busa suhestyon sa Department of Health nga mas pakusgan pa ang mga lakang subay sa COVID-19 response. Samtang gibutyag sab ni Presidente Rodrigo Duterte nga taas gihapon ang vaccination hesitancy sa mga residente sa Mindanao. Naisgutan usab ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga andam na ang gobyerno sa pagbakuna sa mga nag-edad og 5 hangtod 11 anyos nga nakatakdang himuon karong Pebrero 4, 2022. Si Jai Ramundes sa report. Gikumpirma ni Health Secretary Francisco Duque III nga naguna ang Davao City sa tibuok Pilipinas sa dunay pinakataas nga ihap sa natalang bagong kaso sa coronavirus. As of January 24, 2022, aton sa sinamanang Talk to the People na Presidente Rodrigo Duterte, gibutyag ni Duque nga dunay 1,759 new cases ang Davao City. Gisundan kini sa tulo ka lugar sa Luzon area nga mao ang Cavite nga nakatalaog 1,183 cases, Quezon City nga dunay 1,030 cases ug Laguna nga dunay 1,017 cases. Ikalima sab ang Cebu City sa Visayas area nga nakatalaog 846 new cases sa COVID-19. So ginagabayan po natin ang mga regions natin, DOH kasama ang mga DILG and local chief executives na talagang palawigin yung kanilang healthcare capacity, paigtingin ang kanilang prevent, detect, isolate, treat, reintegrate, and vaccinate interventions. Samtang gibutyag sab ni Pangulong Duterte nga taas gihapon ang vaccination hesitancy o ang pagduha-duha sa pagbakuna bato COVID-19 ang anaa sa Mindanao area. But I am not confident about their taking of the allowing the vaccines into their bodies, because I think it's something more of a religious belief. I said I may be wrong on two counts, pero yan ang tingin ko. Mindanao ayaw talaga. Busa subli ang pahimangno gihapon sa pangulo nga makumbinse nga magpabakuna ilabi na karong sitwasyon nga taas og paspas ang pagsaka sa COVID-19 cases sa nasod. Samtang nakatakda na sab nga sugdan karong Pebrero 4 ning tuiga ang pagbakuna sa mga nag-edad og 5 hangtod 11 anyos nga mga kabataan. Sumala ni Vaccine Czar ug National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. mag-issue og memorandum guidance ang gobyerno karong semana ug duna sab himuon nga town hall meetings alang sa vaccine rollout sa pediatric population ubos sa maong age bracket. Gamiton sab ang formulated low dosing sa Pfizer COVID-19 vaccine alang kanila. Gilaumang anaa sa 15.56 million ka mga kabataang nag-edad og 5 hangtod 11 anyos ang mabakunahan bato COVID-19 sa nasod. Makaka-assure po tayo, Mr. President, sa ating mga magulang na very safe ang ating gagamitin na bakuna. Dahil ito ay mas mababa ang formulation na angkop para sa mga bata. Kaya po makita po natin sa vials may color coding, yung orange po para po sa 5 to 11 years old. Sa karon, subay sa ulahing datos sa National Vaccination Operations Center, as of January 24, 2022, ana na sa kapin 73% ang nasod o dunay 57,268,257 sa target ng mga Pilipino ang fully vaccinated na bato COVID-19. Samtang kapin 6 million na sab ang nahataga na sa ilang dugang proteksyon o booster shot. Jai Ramundez para sa Bayan.